council niya tumilabay Martes apan siya absent tungod kay duna sa lain nga commitment. Gawas ni magpali ang iyang kaalyado sa provincial board nga naglingkod isip miyembro sa EAC si board member Wilfredo Caminero o si Peter John Calderon may wakman moreklamo. Sila usab gidapit apan wa gyud mutambong sa naasoy nga panagtigom. Si Garcia may panghimakak nga wa sa imbitaha si magpali pinaagi sa pagpakita og mga ebidensya sa invitasyon nga gidawat gyud didto sa imbuhatan. Ang acknowledgement receipts nagpakita nga ubay-ubay nga invitation letters ang nadawat sa staff ni PC Gobernador Magpali. Ang Cebu Provincial Police Office kagahapon gibutyak nga upat ka mga suspitsado nga gun for hire gidakop dito sa lungsod sa Asturias neto milabay nga Martes nga nahilambigit sa carnapping o illegal drug trade. Ang CPDO Director Patrocinio Comendador nagkanayon nga base sa intelligence report si Francisco Arriba 31, Herondito Lantiese 33, Irene Responso 23 o Griniboy Tariao mga anaa kini sa pagpangarnap o mga sakyanan o pagpamaligya o illegal nga drogas matud pa ni Komendador. Si Komendador hinoon, wa na muhatag og dugang pang detalye. Mientras tanto nga silang imbestigar, sumapa niya nga si Arriba, gituuhan nga leader sa mao nga pundok. Sa gikatahok nga mao gipangita karon sa mga tinugyanan o gipangita sa mga tinugyanan sa nanglabay panahon tungod sa kahilimbigitan sa ubay-ubay nga mga pagpamusil sa lalawigan sa Subo. Si Arriba, Lantice o Responso mga lumulupyo sa Pulpugan Konsolasyon samtang si Tariao gikan sa poblasyon Danau City. Ang mga suspitsadong gidakop sa usa ka lodging house sa Asturias, Cebu, kuman ang usa ka nagpakamana nga lungsuranon. Mitaho nga ato adito sila sa maong nga lugar ngadto sa kapulisan. Ang maong informant nagduda na nila hinungdan nga iyang gisulti o gireport dito sa kapulisan.